Mayong adlaw, hello mga kainahan, ubanay na pod mi ninyo. Karong adlaw ay schedule namo sa iyang NGT monthly change kani iyang feeding tube sa iyang ilong kay kinahanglan man kaayo nga maalisdan every month. So mao na nga sayo pa sa buntag naka-ready nami ug nakailis nami para ready to go nami ani. Mao nang ginailisan nako dayon ang little warrior namo sa paghuman niya sa iyang kaligo kay para dili na magsige og ilis-ilis kay mao ginayang pinakahit ang ilisan siya. So mao na nga bisan sa kasidlak sa adlaw kinahanglan namo nga mo-go para gid sa iya halaging needs nga labi na sa kaayuhan pod sa iyang pag-feeding kay mugahi man gud ang iyang feeding tube ug dili na mo siya maalis dayon kay dili man gud siya silikon. Mas maayo gyud tong silikon kaso minus jud kaayo siya, pangitaon kaayo siya kung asa ang naay available ana. Daghan na mig ospital na adtuan wala gid sila available nga silicone nga feeding tube, mao na nga plastic ang nagamit sa among little warrior. Mao nang monthly ang amo ang pag-ilis sa iyang NGT feeding tube. Kaya ang iyahamang kong silicone pwede siya 6 months maalisdan. So mao to nga mas okay unta to kay para mas dugay-dugay sad siya nga di mi magbalik-balik sa pag-ilis sa iyang NGT. So chika lang pod nako, unsa ko ka thankful nga naasad ko'y assistant si Ate Merl, ang ate ni Little Tinggoy. Wala na mo nadala ang iyang stroller, so mo nang gisabak yun niya kay basig taghag mahibulong nganong siya ang gisabak. Ako ani gapalit ko sa iyang mga needs nga para sa pag-insert sa iyang NGT. Kay si Ate Merl init man kayong panahon, ingon siya nga iyalan lang sa bakon niyang manghod, ibilin lang ang stroller para dili pud kaayo daw lisod. So mao na nga dili pud lalim ang amo ang pag-ani-anhi dinhi sa OPD hospital kay para sa pag-insert sa iyang feeding tube kay kinahanglan jud ka nga naa jud kay kwarta ikaw pliti labi na nga kami ani kinahanglan mi magpakyaw kay para lagi nga masulod jud mi didto sa OPD jud nga hospital. Dili mi maglakaw kay layo man gud ang iyahang sakayan, balayo ang iskina para sakayan. So mao nang dili gid lalim og labi na sa mga palitunon sa pag-insert. So mao na kani nga video is nami sa gawas ani human nagtaod. Maluhi jud kaayo ko ba kay ang pagplaster dili bitaw siya ma-arrange pero sabot ra jud kay ko sa doktor kay magdali man gud. Isa pa ang pag-insert ana is ang bata kay magsigig lihok, mao na nga dili gid nila ma-arrange. So ako nay bahala ana kay anad naman sad ko ani sa pagplaster sa mga little warrior kay before ako ra man gyud pud ang mag-insert kay ayha siya na NGT, nag-OGT na siya. Ang OGT is katong ang feeding tube sa baba giagi. So mao na bago pa lang gyud ang NGT sa mga Little Tinggoy last year lang pag December. So mao na pila pa lang ka months ni niyang yung NGT nga paggamit. So mao na kanang pauli na mi ani paingon sila Little Tinggoy na mo ani while nakaayos siya kay nagmata naman natugaw siya pag insert sa NGT. So mao na ang iyang gawi kada mata magsigtian, magsigpangusog o kadugayan ana magsuka-suka. So mao nang gadali-dali mi ani uli kay dili pud lalim ang among pagpaabot sa tricycle. So mao na, thank you for watching.